Gipahibaw ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nasulbad na ang power supply crisis sa lalawigan sa Siquijor sa subli niyang pagbisita sa maong lalawigan kaganihang buntag. Fam, unsa ang solusyon sa maong problema sa kuryente sa maong probinsya? Yes, gipangaluhan ni Presidente Bongbong Marcos ang ceremonial switch on sa bag-ong power plant alang sa lalawigan sa Siquijor. 1, 2, 3. Sa ceremonial switch on, sa usa sa mga nahimutangan sa mga genset diha sa Barangay Nunok, lungsod sa Larena. Gipaybaw ni PBBM nga mahuman na ang kalbaryo sa problema sa kuryente sa mga Siquijor noon. Nga ilang na sinati sukad pa ni adtong Mayo karon tuiga. Nasinati ang 5 ngadto sa 15 ka oras nga power interruptions halos matag adlaw sa Siquijor. Gipresentar nila ni National Electrification Administration o NEA Administrator Antonio Almeida o DOE Secretary Sharon Garin ngadto sa presidente ang gisugdan nila nga trabaho nitong Agosto 26 ug nahuman pagka Agosto 29 ang pagpahimutang sa mga gensets. Moabot sa 17.8 megawatts ang masupply nga kuryente sa bag-ong Siquijor Diesel Power Plants Project matag adlaw. Nahitabo kini tungod sa pagtinabangay sa NEA, Province of Siquijor Island Electric Cooperative o Proselco, Cebu Electric Cooperative o Sibeco 1 ug Sibeco 3. Malakas na ang loob ko na i-proclaim na buo na ang supply ng kuryente dito sa Siquijor at tinake over na ng gobyerno at ng Proselco, ng local cooperative ang operations na ito para matiyak na kung anong pangangailangan pa ay mailalagay natin at mabibigay natin. Gimanduan ni Marcos ang DOE ug NEA nga siguradoong makapadayon gihapon ang pagsupply sa kuryente bisan kun mahitabo mang mupid-ok ang elektrisidad o kaha ipaubos sa preventive maintenance ang genset. Gipasalig nila ni Garin ug Almeida nga bisan kun mosaka ang demand sa supply sa kuryente sa Siquijor ning tuiga, wala gihapon sila masugatan nga problema. Sa pagkakaron, 8 ngadto sa 9 megawatts ang peak demand sa kuryente sa Siquijor. So kahit umakyat siya ng 10, 11, kahit 12 man ngayong taon, sufisyente po ang supply natin because we have installed 17.8 megawatts, way above the requirement of Siquijor. To the people of Siquijor, finally, we were able to solve the power crisis. Alam ko na nagbigay ito ng pahirap sa ating mga negosyo, mga mag-aaral. Matod ni Glenn Galvan, General Manager sa Proselco, nga dunay 15 ka mga generator set ang nakaset up sa probinsya. Dinhi sa Proselco compound nahimutang 5 ka mga genset nga maghatag og 6.8 megawatts ngadto sa mga konsumidor. Samtang alaing napulo pa ka mga genset ang anaa sa Barangay Candanay Sur sa lungsod sa Siquijor ug Barangay Tignaw sa lungsod sa Lasig nga mo'y mo kompleto sa 17.8 megawatts nga mahatod ngadto sa mga konsumidor sa tibuok lalawigan sa Siquijor. Temporaryo ra hinuon kining solusyon sud sa usa ka tuig samtang gihikay pa ang bidding sa bag-ong power provider sa isla. Saktong usa ka semana ang milabay karon ni mando si Marcos nga i-shutdown ug kansilahon ang permit to operate sa Siquijor Power Corporation o SIPCOR, is a power provider sa lalawigan sa Siquijor niadtong Agosto 29. Gi-issue kini sa Energy Regulatory Commission o ERC tungod sa kalapasan sa operational and regulatory requirements. Mapasalamaton si Galvan sa presidente sa nasod, DOE ug sa NEA tungod sa bagong power plants nga siguradong maghatag kanila og hayag nga kapaskuhan, ilabi na sa pagsud na sa bare months. Iyang gipasalig nga walay uminto sa bayranan sa kuryente bisan pa sa bagong power plants. Sa mga member consumers wala silang ikabahala kasi yung rate walang pagbabago. Ganon pa rin. Mayroon pa rin tayong subsidy from the provincial government, from the national government. Ses gipasalig sa Department of Energy nga padayon ang ilahang himuong monitoring sa kahimtang sa supply sa kuryente sa probinsya sa Siquijor. Samtang human sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos sa Siquijor, sunod nga gibisita dayon niini kaganihang buntag ang lalawigan sa Bohol alang sa inauguration sa Kalunasan Small Reservoir Irrigation Project sa Calapi, Bohol ug ang 20 pisong bigas sa Buen Unido, Bohol. Ses? Dagang salamat, Femari Dumabo.